tagon. Hinaot ka na amos maayong kahintang, sa maayong ang lawas, makahimo na usab kita sa atong pagsimba sa Ginoo bisan naara ka mo sa aming panimalay o kami usab di adre sa simbahan. Pag nagpasalamat sa Ginoo sa iyang pag-uban kanato, pagbantay na nakadangat kaning adlaw, makahimo sa pagsimba kaniya diha sa espiritu kamatuoran. Ang atong pamalandungan mga kaigsuonan, meaning atong pagsimba karon makita sa Hebrehanon Kapitulo 11. Akong basahon ang versikulo 8 hangtod sa versikulo 19. Hebrehanon Kapitulo 11, 8 hangtod sa 19. Nag-ingon ang mga pulong sa Ginoo. Tungod sa pagtuo si Abraham misugot sa diha nga gitawag siya sa pag-adto sa usa ka dapit nga iyang pagadawaton, ingon nga panulundon og siya miadto nga wala lang kahibalo o wala mahibalo kung asa siya paingon. Tungod sa pagtuo siya mipuyo didto sa yuta sa saad nga daw sa laing yuta nga nagapuyo sa mga balong-balong uban kang Isaak ug Jacob nga mga manununod sa maorang saad uban kaniya. Versikulo 10, kay siya nagpaabot man ni adtong lungsod nga may mga patukuranan, kinsang magtutukod o magbubuhat mao ang Dios. Versikulo 11, tungod sa pagtuo bisan si Sara nagayod nakadawat pa og gahom sa pagpanamkon, bisan tuod siya lapas ta sa panuigon alang niini. Sanglit iya mang giisip nga kasaligan kadtong nagahimos sa saad. Versikulo 12. Tungod ni ana gikan sa usa ka tawo ug kaniya nga usama ra sa patay na. Anay ang mga kaliwatan nga ingon kadaghan sa mga sa bituon sa kalangitan ug naingon sa dili maisip nga balas sa kabaybayunan. Versikulo 13. Diha sa pagtuo kini silang tanan nga namatay nga wala makadawat sa mga gisaad kanila. Hinunua na naglantaw lamang sila niini ug na naghangop niini gikan sa halayo nga nanag-ila na sila mga dumuluong ug mga langyaw lamang dinhi sa yuta. Kay ang mga tawo nga managsulti sa ingon nagapadayag nga sila nagapangitag ilang kaugalingong yutang puloy-anan. Kung maupay ilang gihuna-huna ang yuta nga ilang gigikanan, sila may kahigayunan paunta sa pagpamalik didto. Versikulo 16. Kung mao nga ilang gitinguha ang usa ka labi pa ka maayong yuta nga sa ato pa usa ka na ang Dios dili maulaw nga pagatawgon siya nga ilang Dios, kay siya nagaandam na ug lungsod alang kanila. 17. Tungod sa pagtuo si Abraham sa gisulayan siya, mihalad kang Isaak og siya nga mao ang nakadawat sa mga saad, andam sa paghalad siyang bugtong nga anak. Nga bahin kaniya giingon, ang pinaagi kang Isaak maoy pagahinganlan nga imong mga kaliwat. Iyang giisip nga ang Dios arang makabanhaw sa mga tawo gikan sa mga patay, katungod niya na sa sinambingay nga pagkasulti, iyang gidawat siya pagbalik na daw nabanhang. Hinaot ang Dios magapanalangin kanato ug sa iyang pulong nga atong ibasa karon magaampo kita. Labing gamhanan ug dalaygon namo nga Dios, amahan namo nga langitnon, nagaduol kami sa imong presensya Ginoo, nagaila sa imong pagkaikaw, sa imong pagkagamhanan, sa imong pagkamaluluyon, sa imong hustisya ug gugma Ginoo. Salamat sa imong pag-uban kanamo sa tibok semana, sa imong pagbantay kanamo bisan pa sa pagtagbo sa among panginahanglan, pag-atiman kanamo Ginoo. Hinungdan nga kami karon nakadangat ining adlaw, nakahimo Ginoo sa among panimbahon ug pagpamalandong sa imong pulong, kauban sa mga kaigsuonan diha na silang panimalay. Naghangyo kami Ginoo, ikaw padayon magpanalangin sa matag usa kanamo. Samtang kami Ginoo magapadayon sa pagpamalandong sa imong pulong.
Ginaot nga ang imong mga pulong nga among pamalandungan, maghatag ka namo dugang nga kusog o kalig-on sa mong pagtuo, dugang nga gugma o kadasig sa pagpangalagad Ginoo. Panalangini ang tanan nga nakadungog din imong pulong, imong mensahe karon. Hinaot Ginoo matagbo ang ilang mga panginahanglan. Hinaot nga mahimo silang magmalig-on ug mapinadayunon diha sa pagpangalagad. Amahan nga langit nun, diugi ang matag usa kanamo sa imong kaalam, pinaagi sa balaang espiritu, aron nga sa among pagpamalandong sa imong pulong, makapunan namo ang mga pagtulunan na angay namong magamit sa among pagkinabuhi, bisan pa sa among pagpangalagad. Sa Lord, maghangyo kami sa imong bendisyon sa matag usa kanamo karon, samtang kami mamalandong sa imong pulong. Nagampo kami Ginoo bisan sa among kaigsuonan nga naa sa panginahanglan karon labi na sa abalatian. Ang kaigsuonan namo Lord nga naa sa kahimtang karon, dingali na sa ospital o sa bisan unsa kahimtang nila panginahanglan lawas ng Ginoo. Ikapang ilang mga lawas Ginoo. Gamita ang mga tambas pagpadapat silang lawas aron mabalik ang ilang normal nga kahimtang kapadayon sila sa adlaw-adlaw ng pagkinabuhi ug pagpangalagad. Nagampo kami Lord sa tanan nga mga tao nga napituhan karon sa problema sa among nasod. Hinaot Ginoo nga ikaw maga protekta kanila Ginoo. Hinaot nga imo silang ilikay sa mga kadaotan. Bisan pa niadtong napituhan Ginoo sa coronavirus, hinaot Ginoo ikaw mag-aayo kanila pinaagi sa mga tambag ipadapat silang lawas. Itahi ang mga frontliners Lord. Among giampo Lord. Kining tanan itugyan kanimo uban sa dako nga pagsalig ug pagpasalamat sa ngalan ni Kristo Jesus nga among buhi ug bugtong manluluwas. Amen. Mga kaigsuonan, maayong buntag pag-usab. Ginaot ko nga naamos mayong kahimtang karon sa pagsimba uban kanamo ug sa pagpamalandong siyang pulong. Ang atong gibasa naghisgot sa magtiayon nga si Abraham ug si Sarah. Daghang mga panghitabo nga miabot silang kinabuhi, mga krisis silang kinabuhi. Ug atong tan-awon ug puhaan at pagtulun-an iunsa nila pag cope up, pag sanong o pag response sa maong mga panghitabo silang kinabuhi. Ang crisis o mga butang mga kahitabo, mga kalisdanan siguro moabot sa kinabuhi sa usa ka tawo. Usahay diya sa pamilya, usahay diya sa komunidad, diya sa munisipalidad, sa mga syudad, ug bisan pa sa nasod. Sa atong panahon karon kitang tanan naka-experience niini ug kana adunay rason. Ang Ginoo naghatag og rason ug katuyuan ngano nga iyang gitugot kining mga panghitabo. Ang Dios nagatugot sa mga kalisdanan, ngali mga pagsulay, mga problema nga moabot sa atong kinabuhi aron sa pagsulay o pagsulay sa atong mga kinaiyahan nga nag-appeal sa atong attitude, no? Ang atong obedience nag-appeal sa atong trust, ang loyalty o pagtuo. Kining tanan ang mga pagsulay gitugot sa Dios aron sulayan kining atong pagkatao, ang atong attitude, ang atong obedience, ang atong trust, ang atong loyalty o ang atong pagtuo kaniya. So tanaw nato karon ang mga butang nga gihimo ni Abraham ug ni Sarah sa pag-cope up sa mga panghitabo sa ilang kinabuhi. Dunay upat ka higayon sa ilang kinabuhi nga dagko kaayong mga krisis nga midangat kanila, mga pagsulay. Pero sa dili pa atong tan-aw sa banang attitude. Sumala pa sa dictionary, ang attitude means position of the body as suggesting some thought, feeling, or action. Mura na sa attitude, ang maapil sa attitude, kada bang imong makita sa imong panagyo kung makadungog ka or nga nagasugyot sa imong gibati, unsay imong hunahuna. Another meaning nga gihatag sa dictionary is
Attitude is the state of the mind, behavior, or conduct regarding some matter as indicating opinion or purpose. So ato pa, giingon diri nga kahimtang or kahimtang sa imong hunahuna, sa imong kinaiya, behavior, o kanang conduct pag kinabuhi. Mahitungod sa mga panghitabo nga nagsugyot o naghatag sa opinion imong hunahuna o katuyuan. So attitude nag-apil na sa atong naay unsay naa nato, unsay ato ang bation, unsay ato ang aksyon kung dunay mga panghitabo. Ang obedience, which is one of mahimong sulayan sa Ginoo, pinaagi sa mga crisis nga moabot sa itong kinabuhi, is submission to command, prohibition, law, or duty. Mao na ang obedience. Pagpailalom sa sugo or pagpailalom sa prohibition kanang pagdili o sa balaod o sa katungdanan. Ay katulong nga akong isgutan diri nga mahimong sulayan. Trust is a confident reliance on the integrity, veracity, or justice of another. So it is a confident reliance. Kung yung confidence, it is courage and boldness. Ang kahulugan sa confidence is courage. Courage is the quality of mind which meets danger or opposition with unshaken, be even in the presence of danger. Calmness and firmness. Ato pa ang courage, mao kunoy kalidad diha sa imong hunahuna nga mutagbo sa problema talisod o kanang kapiligro o pagsupak uban sa kalmado nga hunano o firm nga mga desisyon. Kunya mingon pa intrepidity, meaning unshaken in the presence of danger. Dili ka matarog bisan sa presensya sa kapiligro. Loyalty means devoted allegiance. Mingon tag devoted, it is kada bang mainiton nga allegiance. Ang allegiance is obligation of fidelity, faithfulness in the discharge of duty. Gikan sa pulong yun, loyal, constant, and faithful in any relation implying trust and faithful devotion. So these are mga butang nga atong ibutang. Kung daghan pang mga butang nga posible nga sulayan sa Ginoo aron makit-an ta unsa ang atong kinaiya. So attitude, trust, obedience, loyalty, faith. Matod pa sa dictionary, faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Ang pagtuo puno, matod pa sa balaang kasulatan, punod, substance, sulod, sa butang na gilauman, or ebidensya sa mga butang na dili makita. Umiingon ang balaang kasulatan, gawa sa pagtuo, dili mahimo nato ang pagpahimuot kaniya sa Dios. Kay kita kinahanglan muduol sa Dios nga magatuo nga siya naa ug nga siya magabalos ni atong nagapangita kaniya. Matud pa sa balaang kasulatan verse 6 sa Cebuano, mingon diri, ug kun walay pagtuo dili gayud mahimo ang pagpahimuot kaniya kay bisan kinsa nga magaduol sa Dios kinahanglan magatuo sa iyang pagkaanaa ug nga siya magabalos ra sa mga magapangita kaniya. Ang pagtuo matud pa mas muna ko pagbasa mao ang pasalig kanato sa mga butang nga atong ginapaabot o panghimatuon sa pagkaanaa sa mga butang nga dili nato makita. So kining mga butang nga magaigsoon apil or usas mga tugutan sa Dios sa sulayan aron makit-an or mapakita nato unsa ang atong reaksyon sa panahon sa kalisdanan kung ang ato bang reaksyon nakapahimuot sa Dios. So karon atong tan-awon ang kinabuhi nining magpiayon si Abraham ug si Sarah. Unsa ba ang ilang gibuhat? Una, si Abraham
sa dihang gisulayan siya o nagpakita siya siyang pagtuo sa dihang gitawag siya sa Dios ngadto sa pag-adto sa dapit nga wala siya kahibalo. Matod pa diri sa verse 8 hangtod sa verse 9 or 10 niingon, tungod sa pagtuo si Abraham misugod sa diha nga gitawag siya sa Dios pag-adto sa usa ka dapit nga iyang pagadawaton ingon nga panulundon ug siya miadto nga wala lang mahibalo kung asa siya paingon. Imagine igsoon, nibalo mo si Abraham dato dito siyang dapit. Asa nato makita ang sitwasyon dito sa Henesis kapitulo 12. Dito ang pagtawag sa Dios na nakariko dito. Ang pagtawag sa Dios kang Abraham sa pag-adto sa yuta nga matud pa wala siya kahibalo kung asa to dapita. Akong basahon ang chapter 12 sa Genesis miingon, ug si Jehova miingon kang Abraham pa ang pangalan ni Abraham niining panahon. Pahawa kagikan sa imong yuta, ug gikan sa imong kaubanan, ug sa balay sa imong amahan, ngadto sa yuta nga akong igapakita kanimo. Ug akong pagabuhaton kanimo ang usa ka dako nga nasod, ug ikaw pagapanalaginan ko ug pagapadakuon ko ang imong ngalan, mahimo ikaw ang usa ka panalangin. Sa unahan sa verse 4 miingon, mao nga milakaw si Abraham ingon sa gisulti sa kaniya ni Jehova, ug milakaw siya uban kang Lot, ug si Abraham may panuigon nga kapituan ug 5 ka tuig sa pagpahawa niya sa Haran. Ug gidala ni Abraham si Sarai nga asawa niya, ug si Lot nga anak sa iyang igsuon nga lalaki, ug ang tanang kahimtang nila ug ang ilang nahipos, ug ang mga kalag nga ilang natigom sa Haran, ug nanglakaw sila pag-adto sa yuta sa Kanaan, ug bidangat sila sa yuta sa Kanaan. Si Abraham dato kay sa dito sa dapit nga iyang gipuy-an sa Ur ug Chaldia. Nga sa atong panahon karon kanang Chaldia mao ang Iraq. Dato kay si Abraham ngani atong panahon nga si Lot gibihag sa mga ilang mga kaaway. Doon na siya 300 ka mga manggugubat. So dili basta-basta pagkatao ang kahimtang ni Abraham, dato siya kaayo. Pero sa dihang gitawag siya sa Dios ug gisultihan ug gisugo nga padtuon sa sayuta nga matud pa dili sa Hebrehanon o sa Hebrehanon kapitulo 8, wala siya kahibalo kung asa sa itong dapita. Niya biyaan niya ang iyang pamilya, ang iyang ginikanan, ang iyang mga kaparintihan dito sa Ur, ug muadto siya sa dapit nga ingon sa Dios kaniya mahimo niyang panulundon, meaning ihatag sa Dios tong dapita kaniya ug sa iyang mga kaliwat. Tingali kung si Abraham kulang pa og pagtuo sa Dios, tingali kung si Abraham alang-alang ang iyang pagtuo sa Dios, wala siya pagsalig sa Dios, wala siya bila kung kinsa ang Dios, tingali nagtuo ko sama sa daghang reaksyon nato usab sa pagpanahon sa mga problema nato natay pagduha-duha. Pero si Abraham hingpit ang iyang pagtuo sa Dios. Bisan wala siya kahibalo kung sa dangatan niya dito, bisan wala siya kahibalo asa tong dapita, unsa tong dapita, pero kung sa giingon diri sa Hebrehanon kapitulo 11 bersikulo 8 mato pa diri, tungod sa pagtuo si Abraham misugot sa diha nga gitawag siya sa pag-adto sa usa ka dapit nga iyang pagadawaton ingon nga panulundon, ug siya miadto nga wala lang mahibalo kung asa siya paingon. Dinhi mga igsuon, ipakita niya ang pagtuon sa Dios o pagtuon ni Abraham sa Dios o siyang pamilya ni Sarah sa pagsugot ni Abraham sa tawag wala siya kahibalo. Tingali sa ako nang ingon tingali sa atong kita atagan og maong sugo usay nga natong pangutana kung ibalhin ta binan
mga pastor i-assign na laing mga area na by support. Ang unahon sa pastor na ang mabuhi pamilid to. Usahay kadaghanan ang hunahuna sa mga alagad sa Dios kung tawagon siya. Muna nga daghang mga simbahan sa atong panahon karon nga kulang mga alagad tungod kay tingali na nakulangan sa pagsalig na ang Dios makahimo sa paghatag sa mga panginahanglan. Pero si Abraham, mahimo na itong kapanaminan sa iyang aksyon, sa iyang pagtuo sa Dios. Kung wala siya magduha-duha pagbiya sa dapit, diin siya nahimong dato dito. Wala siya magduha-duha sa pagbiya sa iyang pamilya, sa iyang mga parinti. Muadto sa dapit nga wala siya kaila. Muadto sa dapit nga wala siya kasiguro kung saan kahimtang. Ano man, tungod kay mas labaw ang iyang pagtuo sa Dios. Mas labaw ang nagkunahuna siya nga ang Dios arang makahimo sa mga butang na iyang gihimo kang Abraham dito pa sa Ur o Kaldia. Mga atong kapanghinaminan ang pagtuo ni Abraham. Tingali dili man pariha ang tawag sa Dios. Dili man pariha ang mga pagsulay nga himuon sa Dios kanato sa atong pagtuo. Sa diyang sulayan kita sa Ginoo mga igsoon. Mas labi ang atong pagtuo, pagsalig sa Dios nga makahimo siya sa bisan unsa, bisan pa sa imposibleng butang mahimo na sa Ginoo. Busa kana mo inaasa hunahuna ni Abraham. Sa diha nagitawag siya sa Dios nga wala siya kahibalo kung asa kung dapita. Ikaduha nga Abraham or usa ka tingali turning point, crisis ang kinabuhi. Sa diha nga gisaaran siya sa Dios nga mahimo siyang amahan. Mahimo siya matud pa dito siya gisulti sa Genesis chapter 12 ingon nga pagapadakuon ko umahimuon ko ikaw usa ka dako nga nasod. Pero niadtong panahon na si Abraham 75 years old, ang iyang asawa apuli, meaning dili manganak. Pero unsay giingon sa Dios kaniya, sa dihang isultihan siya nga ang iyang kaliwat sama kadaghan sa kalangitan ug sa dili maisip nga balas kabaybayunan. Kapitulo sa Henesis, dito nato makita ang gisulti sa Dios kang Abraham. Human ining mga butanga miabot sa ang pulong ni Jehova kang Abraham sa usa ka panan-awon nga nagaingon, dili ka mahadlok Abraham, ako mo ang imong kalasag ug ang imong dako yamong katumbas. Pumitubag si Abraham, o Ginoong Jehova, unsay igahatag mo kanako sa nagatan-aw ka nga ako walay anak, ug ang mahimong sumusunod sa akong panimalay mauman si Eliezer nga Damaskuhanon. Ining panahona ni sulti si Abraham, itubag siya sa Dios, Ginoo, wa man ko'y anak. Ang ako bang manunod kining akong sinaligan nga si Eliezer nga taga Damasco? Ang tubag sa Ginoo kang Abraham, kay nagunaw na si Abraham nga si anak. So si Eliezer ang iyang himuon nga manunod. Ug si Abraham miingon aniya karon wala mo ako hatagi og kaliwat. Ug aniya karon ang natawo sa akong panimalay mahimo nga akong manunod. Si Eliezer nahimong natawo sa panimalay ni Abraham tungod kay nahimong magulipon si Eliezer ug ang gidikanan tingog ni Eliezer. Ug aniya karon ang pulong ni Jehova miabot kaniya nga nag-ingon, ining tawhana dili mao ang imong manununod, kundi ang nagagikan sulod sa imong ginhawaan mao ang imong manununod. Ug iyang gipagula si Abraham ug miingon kaniya, hangga karon ang langit ug isipa ang mga bituon.
Kung arang mo ba sila maisip, kung siya miingon kaniya, maingon usab ni ana ang imong kaliwatan. So unsay sulti sa Dios sa diha nga nag-istorya sila sa ni Abraham. Ingon sa Dios, handa Abraham ang langit, ipha ang mga bituon kung maarang mo sila maisip. Naibol mo ang mga bituon, sumala pa sa scientist, billions ang bituon nga nasa kawanangan. Niya ingon si Jehova kang Abraham, ipha karon, hangda karon ang langit, isipa ang mga bituon kung arang mo ba sila maisip. Ug siya maingon usab ni ana ang imong kaliwatan. Ug si Jehova miingon, mituo siya kang Jehova, ug kini giisip kaniya nga pagkamataron. Unsay nahitabo? Kung balikan nato ang Hebrehanon kapitulo 11, sugod sa bersikulo 11, miingon, tungod sa pagtuo bisan si Sarah gayod nakadawat pa og gahom sa pagpanamkon. Bisan tuod siya lapas na sa panuigon alang niini. Sanglit iya manggiisip ng kasaligan kadtong naghimo sa saa. Sa ang ilang misalig sa siya Dios, umituo sila, umipakita sila silang pagtuo, bisan wala sila kay balo kung saon to sa Dios. Ang ilang gisaligan, kung ilang gituan sa Dios nga ang Dios kasaligan o kamaugid siya mutuman sa saad. Kung miingon ang Dios na kanak yung gikan sa imong lawas Abraham ang manununod, bisan imposible ka nang mahitabo tungod kay si Sarah dili naman pwede manganak. Apan nagtuo sila og naglaom nga mahimuon to sa Dios. Busa matud pa diri tungod sa pagtuo si Sarah gayod nakadawat pa og gahom sa pagpanamkon. Bisan tuod siya lapas na sa panuigon alang niini. Nahibalo mo nining panahona si Abraham ug si Sarah, si Abraham is 99 years old ining panahon. Si Sarah 75 years old. Sa normal nga sitwasyon sa babae, dili na gud pwede manganak si Sarah tungod kay nagminupos naman siya. Wala na kaniya ang binulan diya sa babae. Ug imposible gyud pero aduna sila pagtuo nga there is nothing impossible with God. Ang ilang gituan nga walay dili mahimo sa Dios. Ang tanan mahimo sa Dios. Aduna lay usan nga dili mahimo sa Dios ang pagpamaka. Kung miingon ang Dios na mo ni akong gisulti, mo ni akong saad, iya ginang tumanon bisan imposible para nato hunahunahon. Busa dito sa Roma kapitulo 4, si Apostol Pablo naghisgot mahitungod kang Abraham. Umiingon siya dito sa kapitulo 4 sa Roma. Matod pa niya diri, ug karon unsa may atong ikasulti mahitungod kang Abraham, ang atong ginikanan sumala sa pagkatao. Kay kung si Abraham nahimo pang matarong tungod sa mga binuhatan, nan aduna siya ikapasigarbo apan dili sa tubangan sa Dios. Kay unsa may ginaingon sa kasulatan, si Abraham mituo sa Dios ug kadto giisip kaniya nga makoy pagkamatarong. Karon nga ngadto sa tawo nga nagabuhat, ang isuhol kaniya dili maisip nga hatag kundi ingon nga bayad. Ug ngadto sa tawo nga wala magbuhat kundi nagasalig kaniya nga mao ang nagamatarong sa dili Dios nun, ang iyang pagtuo pagaisipon nga mao'y pagkamatarong niya. Sa bersikulo 11, nagpadayon si Apostol Pablo sa paghisgot ng Abraham. Mato pa niya, gidawat niya ang circumcision, ingon nga usa ka ilhanan o timbre sa pagkamatarong nga nabatunan niya pinaagis pagtuo. Bisan sa wala pa siya circumcision, ang tuyo niadto mao nga mahimo siya nga amahan sa tanang mga magtutuong walay circumcision o mga hentil. Aron nga sa ingon niini maisipan sila sa pagkamatarong.
ug nga amahan usab siya sa mga may sirkunsisyon. Kinsa ning mga taong may sirkunsisyon? Ang mga Israelitas o mga Hudiyo. Sa mga tao nga dili lamang kay may sirkunsisyon ka, kundi usab sa nagsunod sa panag-ingnan sa pagtuo nga diha sa atong amahan na si Abraham, bisan wala pa siya sa konsesyon. Ang saad ngadto kang Abraham ug sa iyang mga kaliwatan na siya magapanunod sa kalibutan, wala moabot pinaagi sa kasuguan, kundi pinaagi sa pagkamatarong tungod sa pagtuo. Kung ang nagpailalong sa kasuguan mao pa ang manununod nan ang pagtuo walay bili ug ang saad walay kapuslanan. Kay ang kasuguan musangkot man sa kapungot sa Dios, apan diin gani wala ang kasuguan, wala usab diha ang kalapasan. 16. Mao man gani nga ang pasikaranan sa pagkamatarong mao ang pagtuo, aron ang saad magasukat sa grasya ug igapasalig ngadto sa tanang kaliwatan ni Abraham. Dili lamang ngadto sa mga napailalom sa kasuguan, kundi usab sa mga nagabaton sa kang Abraham nga pagtuo, kay siya mauman ang amahan natong tanan. Sumala sa nasulat nga nagaingon, gihimo ko ikaw nga amahan sa daghang mga nasod. Ang saad ipasalig ngadto kaniya sa atubangan sa maong Dios nga iyang gitbuan nga mao ang nagahatag og kinabuhi ngadto sa mga patay ug nagatudlo sa mga butang bisan pa sa wala pa kini nagalungtad. Bisan sa dili sa verse 18, no? Bisan sa diha nga dili na takos kaalauman, si Abraham nituo nga malaumon nga siya mahimo gayud nga amahan sa daghang mga nasod, sumala sa giingon sa saad sa Dios. Maingon ni ana ang imong kaliwatan. Wala siya maluya sa pagtuo, bisan sa iyang pagpamalandong mahitungod siyang lawas, na daw patay na kini sanglit may kagulangon naman siya nga usa ka gatos, hapit usa ka gatos ka tuig, o sa iyang pagpamalandong mahitungod sa pagkaapuli sa tagwaangkan Sara. Sa saad sa Dios, bisan imposible para sa tao nga mahimong gid siyang amahan ug nga si Sara mahimong inahan. Matud pa diri sa bersikulo 18, bisan sa diha nga dili na unta tapos kalauman, si Abraham mituo nga malaumon nga siya gayud mahimong amahan sa daghang mga nasod. Ingani igsuon ang pagpakita sa pagtuo ni Abraham sa diha nga gisulayan si Abraham o gisaaran siya. Turning point sa kinabuhi ni Abraham nga sa diha gisaaran siya sa imposibleng butang. Apan ingon diri sa Biblia, mituo si Abraham. Misalig si Abraham nga malaumon nga ang Dios o diha sa Dios wala gyud imposible. Wala nga mga igsuon ko sa Ginoo, makasalig kita sa atong Dios kay alagadan tungod kay diha sa Dios nga atong giinhan gituan. Usa siya ka Dios sa mga milagro, usa siya ka Dios sa mga imposible. Matud pa sa Ginoong si Kristo, with God there is nothing impossible. So, ipakita ni Abraham iyang pagtuo sa diyang gitawag siya sa pag-adto sa dapit nga wala siya mahibalo kung asa to. Ipakita ni sa Dios ang iyang pagtuo o ipakita ni Abraham ang pagtuo niya sa Dios bisan sa gisaaran siya mahimong anak, bisan wala siya mahibalo kung saon to sa Dios. Ikatulo, si Abraham nagpakita siyang pagtuo ngadto sa Dios sa dihang gisaaran siya og dakit nga iyang panulundon. Bersikulo 13 ngadto 16 sa Librohanon atong basahon. Mingon diri diha sa pagtuo kini silang tanan or 9 ug 10 ngadto sa 13 ug 14. Tungod sa pagtuo siya mipuyo dito sa yuta sa saad nga daw sa laing yuta nga nagpuyo sa mga balong-balong uban kang isa atong Hakob nga mga manunod sa maurang saad kaniya.
kay siya nagpaabot man ni atong lungsod nga may mga patukuranan kinsang matutukod o magbubuhat mao ang Dios. So sadyang isaaran sa yuta dito, wala si Abraham maghimo og gwapong building, wala siya maghimo og templo, wala siya maghimo og mansion, nganuman. Kay ang gitan-aw ni Abraham, ang gipangita ni Abraham, usa ka puloy-anan diin ang Dios maoy magtutukod ug magbubuhat. Imagine igsoon, isaaran isaaran sa Dios si Abraham ug dapit nga kapuy-an nila. Pero wala siya maghimo didto sa kaugalingong paningkamot kundi nagdahom siya o nagtuo siya, naglaom siya nga ang Dios may maghimo. Sa verse 13 miingon, diha sa pagtuo kini silang tanan nangamatay nga wala makadawat sa mga gisaad kanila. Imagine igsoon, gisaaran sila sa Dios pero nangamatay na lang sila. Si Abraham, si Sarah, niyang mga uban pa niyang mga kaliwat. Nangamatay na lang sila pero wa pa natuman ang gisaad. Pero unsay giingon, doon na gihapon sila pagtuo. Nganuman, matod pa diri nagpadayon ang bersikulo hinunua na naglantaw lamang sila niini ug na naghangop niini gikan sa layo nga na nag-ila nga sila mga dumuluong ug mga langyaw lamang din sa yuta. Unsa de ang pagtuo matod pa sa balaang kasulatan pasalig sa mga butang nga atong gilauman og ebidensya panghimatuod sa mga butang nga dili makita. So, mao ni diha silang kasing-kasing, bisan nangamatay sila to gyapon sila nabuhaton to sa Dios. Bisan wala na sila sa kalibutan nagtuo gyapon sila buhaton sa Dios. Kay ang mga tawo nga nagsulti sa ingon verse 14, nagapadayag na sila nagapangitag ilang kaugalingong yutang puloy-an. Kung maupay ilang hunahuna ang yuta nga ilang gigikanan katong sa Ur ug Kaldea, sila may kahigayunan paunta sa balik dito. Apan ang tinuod mao nga ilang gitimuha ang usa ka labi pa ka maayong yuta nga sa ato pa usa ka langitnon. Mao toy handom ug pangandoy ni Abraham nga dili yutan-on ug dili kalibutanon ang yuta nga papuy-an sa Dios. Ug kana atong makita sumala sa likod sa balaang kasulatan nga matuman sa maabot nga panahon nganuman dunay bag-ong Jerusalem, dunay bag-ong yuta ug gikonsider na ni Abraham nga usa ka yuta nga langitnon. Ug matod pa diri tungod ni ana, tungod sa ilang pagtuo, matod pa diri ang Dios dili maulaw nga pagaingnon siya nga ilang Dios. Igsoon makita nato diri ingon pas Biblia ang Dios dili maulaw tago nato siyang Dios kung kita may tinuod nga pagtuo. Kung wala tayo tinuod nga pagtuo, maulaw ang Dios mutawag kaniya nga Dios, mutawag kaniya nga atong amahan, kung dili kita magmatinud-anon, kung dili kita pagtuo. Kay matod diri tungod ni ana tungod sa ilang pagtuo ni Abraham sa uban pa mga kaliwatan. Ang Dios dili maulaw nga pagaingnon sa nga ilang Dios, kay siya nagaandam na ug lungsod alang kanila. So, imong tan-awon sa Revelasyon sa kinadayag makita nimo nga dunay bag-ong Jerusalem nga gituntun sa Dios. Mao utong syudad nga gipangandoy ni Abraham nga kuyog. Tinuod nga makakuyog gid si Abraham ni atong panahon nga ano kung adnang dakita. Ngano man kay maunay gisaad sa Dios kanila. So si Abraham nagpakita siyang pagtuo, si Sarah nagpakita silang duha nagpakita silang pagtuo. Bisan wala sila may balo ano sa ato buhaton sa saad nga aduna sila tinuod nga pulianan. Ikaupat, nga panghitabo sa kinabuhi ni Abraham diin gipakita niya ang pagtuo sa mga krisis iyang kinabuhi ug kaniyang pinakalisod sa tanang panghitabo sa kinabuhi ni Abraham. Sa diha nagiingnan siya sa Dios dito sa Henesis Kapitulo 22 ang atuan nga igsuon unsay nahitabo dito unsay gisulti sa Dios kay Abraham. Kapitulo 22 miingon, ug nahitabo sa human nining mga butanga
nga ang Dios nagsulay kang Abraham ug miingon kaniya, Abraham, ug siya mitubag, ania ako. Ug miingon ang Dios sa Abraham, kuhaon mo karon ang imong anak at bugtong nga imong pinalangga nga mausi Isaak. Ug umadto ka sa yuta sa muraya, ug siya ihalad mo na halad na sinunog didto sa ibabaw sa usa ka bukid nga akong igaingon kanimo. Ug si Abraham nibangon pagsayo sa buntag, ug iyang gisiyahan ang iyang asno, ug nagdala siya uban kaniya og duha ka suludoong batan-on, ug si Isaak nga iyang anak. Ug nagbugha og sudnod alang sa halad na sinunog, ug mitindog siya og lapit nga giingon sa Dios kaniya. Sa ikatulo ka adlaw giyahat ni Abraham ang iyang mga mata, ug nakita sa layo. Mga igsoon sa Ginoo, mao ni ang pinakadako nga pagsulay sa kinabuhi ni Abraham. Sa diha nga giingnan siya sa Dios na si Isaak ihalad na sinunog. Tingali sa tawhanong pagbati ng mga panahon, sakit kaayo sa kasing-kasing ni Abraham ang sugod sa Dios. Sa tawhanon nga pagbati o sa tawhanon nga pagbulut ang dili mahimo, yun sa gibuhat ni Abraham, isugot siya ang halad. Nagpakita, matud pa diri, nagpakita si Abraham siyang dako nga gugma sa Dios kaysa iyang anak. Nagpakita si Abraham sa iyang dako nga pag-ila sa Dios kaysa pag-ila sa iyang anak. Matud pa diri sa Dios, kuhaon mo karon ang imong anak na bugtong, ang imong pinalangga nga anak nga mao sa Isaak. Usa ka mahan tingali dili mahimong kabuhaton kung wa kay pagtuo sa Dios. Paniining panahona sa gibuhat ng Abraham, sadyang giingnan siya nga moadto ka dito sa bukid sa muraya. Walay record sa Biblia nga nag-question si Abraham sa sugo sa Dios. Walay makitang record nga midumili si Abraham sa sugo sa Dios. Misugot siya na walay pagduha-duha. Sa gibuhat ng Abraham, gibangon pagsayo sa buntag, ug iyang gisiyahan ang iyang asno, ug nagdala siya uban ug si Isaak iyang anak. Nagbugha ug sugdod alang sa halad ni sinunog, ug mitindog siya ug nagpaingon sa dapit nga giingon kaniya sa Dios. Sa ikatulo ka adlaw, giyahat ni Abraham ang iyang mga anak, iyang mga mata, ug nakita niya ang dapit sa layo. Imagine, wala gid moingon si Abraham nga, Ginoo, dili na lang sa balay. Nganong adto ko mo nagbaktas pagtulo ka adlaw, si Abraham usa siya nakaabot sa giingon sa Dios nga bukid sa muraya. Didto himuon ang halad. Ug si Abraham miingon siyang mga sulugoon, kumulat kamo dinhi uban sa asno. Ako ug ang bata muadto kami didto. Ug kami musimba, ug kami mamalik kaniya. Tanawa gud ang pagkamasaligo ni Abraham sa Dios sa iyang pagtuo. That there is nothing impossible with God. Nga ingon siya, mangadto kami didto, unsay buhaton nila sa bukid, magsimba sila. Unya, ingon pa diri, mamalik kami. Uban gihapon siya sa nagtuo si Abraham nga mabuhi gihapon si Isaak. Or kauban gihapon niya sa pagmamalik ngadto sa
dapit nagibinlan sa iyang makasugoon. Ingana kadako ang pagtuo ni Abraham sa Dios. Nagtuo siya nga in God there is nothing impossible. Og si Abraham mikuha og sugnod alang sa mga halad nga sinunog ug gipapas-an niya sa iyang anak og siya mikuha og kalayo og punyal og nilakaw silang duha nga nagkuyog. Ug ang pinakasakit nga pangutana nga nadungog ni Abraham mao kining pangutana ni Isaac. Unya si Isaac misulti kang Abraham nga iyang amahan ug miingon, amahan ko. Ug siya mitubag, aniya ako anak. Ug siya mingon, aniya karon ang kalayo ug ang sugnod. Hain man ang nating karnero nga igahalad na sinunog. Unsa ka kung ikaw ang amahan nga pangutan-on ka asa ang ihalad ug nasayod ka nga siya mo imong ihalad. Unsa ka to kasakit sa gibati ni Abraham siya kasing-kasing nga ipangutana siya sa iyang ihalad. Asa man ang atong ihalad. Apan si Abraham, tungod siyang pagtuo sa Dios, masaligon gihapon sa iyang pagtubag. Ingon si Abraham, pagtubag ni Abraham kang Isaac, ang Dios siyang kagalingon, magatagana sa ating karnero na igahalad na sinunod anak ko. Busa, nagapadayon sila sa paglakaw na nagpuyo. Sa tubag ni Abraham, ang Dios maga-provide o ihalad. Bisan tuod na sayod siya nga si Isaac mo iyang ihalad. Ug miabot sila sa dapit nga giingon kaniya sa Dios. Ug si Abraham mipatindog didto usa ka halagan ug gipahaluna pag-ayo ang kahoy ug iyang gigapos si Isaac nga iyang anak ug iyang gipahamutan siya sa ibabaw sa sugnod. Unsa ka to kasakit so patiod sa amahan na siya mismo ang muhalad na sunugon pagyod. Apan gituman gihapon ni Abraham tungod unang-una tungod sa dako nga pagtuo ni Abraham sa Dios. Tungod sa dako nga pagtuo ni Abraham sa Dios nga makahimo siya sa Dios sa pagpanlaw kang Isaac. Sa iyang pagtuo sa Dios nga walay imposible nga mahitabo or walay imposible nga butang diha sa Dios. O gituyo ni Abraham ang iyang kamot o gikuha niya ang iyang punyal sa pagpatay siyang anak. Ug ang manununda ni hubang isinggit kaniya gikan sa mga langit. Nga nag-ingon, Abraham, Abraham, ug siya mitubag aniya ako. Ug nag-ingon, dili mo pagbakyawon ang imong kamot batok sa bata. Dili ka magbuhat kaniya bisan unsa. Ug karon naila ko nga ikaw nahadlok sa Dios. Kay wala ka magdumili sa imong bugtong anak alang-alang. So unsa diay gawas sa dunay pagtuo si Abraham, gawas sa dunay siya dako nga pagsalig sa Dios sa pagkamatinumanon sa Dios. May dako nga kahadlok si Abraham sa Dios. Tama ang giingon ni Kristo. Ayaw kahadloki ang makapatay sa imong lawas apan dili makapatay sa imong kalag. Apan mao hinoy kahadloki ang makapatay sa imong lawas ug kalag didto sa impyerno. Si Abraham may dakong gugma sa Dios kaysa gugma sa imong anak. Nahigugma sa Abraham sa iyang anak, nahigugma sa iyang pamilya, pero kung itandi nato ang atong gugma ngadto sa Dios, kinahanglan mas dako ang atong gugma sa Dios. Mao na nga sa dihang ipangutana si Kristo, unsa ba ang pinakalabing dako nga sugo? Unsa ito ba? Makita nato sa Marcos Kapitulo 12, miingon si Kristo ng utana. Itubag si Kristo ng utana. Higugma ang Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag, sa tibok mong nahuna, o sa tibok mong usog. O higugma ang imong silingan sama sa imong kagalingon. Ang pinakadakong sugo sa Dios sa tao mao paghigugma sa Dios labaw sa kanan. Si Abraham nagpakita niya na ang maong gugma sa dihang ang pinakapinalangga niyang anak ipangayo sa Dios nga ihalad na sinugod. Wala magdumili si Abraham sa paghatag siyang anak.
Masayod si Abraham ang mabanhaw ang iyang anak. Busa wala siya mag-umili. So, ang nahitabo mga igsuon, mga unya miyahan si Abraham. O giyahan ni Abraham ang iyang mga mata umitan-aw kaniya karon usa ka karniro nga laki sa likod kansang mga sungay nagdapo sa kasampinitan. Ug miadto si Abraham ug gikuha niya ang karniro nga laki ug kini gihalad niya sa halad nga sinunog sa lili sa iyang anak. Ug ginganlan ni Abraham kadtong dapita nga Jehovah Jireh na maoy ngalan hangtod karon sa bukid ni Jehovah giandam kini. Unsa man ang Jehovah Jireh, God will provide. Mga igsuon ko sa Ginoo, mao kini ang dagko kay mga butang, mga panghitabo sa kinabuhi nga makita niya dili lamang iyang pagtuo sa Dios, kung dili ang iyang gugma sa Dios, malabaw sa tanang mga butang. Salig sa Dios ang iyang pagbaton o kahadlok sa Dios. Hinaot ko mga igsuon nga sa panahon sa krisis atong kinabuhi, sa panahon nga kinahanglan nato ipakita atong pagtuo sa Dios, unta ang atong reaksyon, ang ato unta nga response niya na makapahimuot sa Dios. Duha ka pangutana sa pagtapos nato sa atong pagpamalandong karon. How do we react, respond, and show our faith to God in time of crisis in our lives? Kung saan nato pag-react, kung saan nato respond, kung saan nato pagpakita ang atong pagtuo sa Dios sa panahon sa mga krisis. Kinang pangutana is our reaction and response to such crisis pleases to God our Savior? Ang ato bang response ni ana, ang ato bang reaction sa mga krisis nga midangan sa atong kinabuhi nakapahimuot pa sa Dios? Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, usbon ako dili pareha ang mga pagsulay o mga krisis nga mudangan sa atong kinabuhi. Pero gipakita sa Dios diha sa kinabuhi ni Abraham ug siyang pamilya, siyang mga anak, siyang asawa, ang pinakalisod na mga problema nga midangat sa kinabuhi, mga imposibleng mga butang na alang sa tao. Pero tanan niini ipakita ni Abraham ang iyang pagtuo, ang iyang gugma, ang iyang kahadlok, ang iyang pagsalig sa dili mausab na Dios. Iyang sa Dios. Binaot ko mga igsuon nga ato usab na response unya nga ana. Sa umaabot nga panganahon sa atong pagkinabuhi ug pagpangalagad, unta ang atong reaction sa response magabayaw, maghatag og dungog ug himaya sa atong buhi nga Dios. Ang atong Dios kasaligan. Siya ang Dios sa mga imposibleng butang. Siya ang Diyos sa mga milagro. Siya ang Diyos na angay natong tugyanan sa atong kinabuhi, sa atong kaugmaon, labi na sa mga panahon sa kaisdanan ng atong panahon karon. Makasalig kita igsoon sa atong buhi ng Diyos. Mag-ampo ka. Dalaygon nga Diyos, amahan among langit nun. Nagpasalamat kami sa kagayunan na imong gitugot ka namo, kauban sa mga kaigsuonan nga naa silang panimalay sa pagpamalandong sa imong pulong sa kinabuhi ni Abraham, ni Sarah, at sa pamilya. Iunsa nila Ginoo sa pagpakita sa ilang gugma, pagtuo, pagsalig kanimo, baliwala sa dagkong mga kalisdanan, mga problema sa ilang kinabuhi. Hinaot Lord, nahimo kining salamin alang sa among pagpangalagad at pagkinabuhi ining among panahon karon. Hinaot nga mahimo kining giya kanamo Ginoo sa among pagpangalagad, sa among pagpadayon sa paghimo sa imong kabubuton. Kung moabot man ang mga pagsulay Ginoo, tabangin ang matag sa kanamo, paglig-on kanamo, pagdasig kanamo. Lord, salamat sa imong pulong na among pamalandungan karon. Hinaot mo katabang kini Ginoo sa paglig-on pagdasig kanamo.
Naot kung panalanginan ang tanan nga nakadungog, kung nagtanaw nining maong broadcast, naot Ginoo, padayon sila sa pagpangalagan, sa pagkinabuhi, subay sa kabubuton, isang niha, kaliwala sa kanyang pagsulay ng kasalanan. Lord, bendisini ang matag sa kanamo karon. Samtang magabulag-bulag kami, ikaw padayon na mag-auban, mag-agiya ka namo, pagbantay ka namo. Labi na nining among panahon karong Ginoo nga naa sa coronavirus. Nagaampo kami Ginoo alang sa tanan ng liners, sa mga doktor, sa mga nurses, sa mga medical workers, sa mga pulis, sa mga naghatag o mga hinabang, sa tanan Ginoo nga may labot, sa pag-control, sa pagpakailap o sa pagkailap sa coronavirus. Nag-ampo kami Ginoo padayon kang mag-uban sa tanan. Tinawag Ginoo ang imong gamahan ng kamot, ipandong nimo sa among nasod, sa among syudad, sa among panimalay aron na malikay ang matag sa kanamo Ginoo sa problema karon. Tinawag Ginoo nga dili ka magdugay kining sitwasyon. Kabangi ang among presidente sa paghimo sa mga butang na ang himuon Lord alang sa kaayuhan sa daghan sa mga lungsuranon dito sa Pilipinas. Sa among syudad, sa Rio Sara Duterte, among giampo Ginoo, magagiyag kaniya ug sa tanang na naa sa paggobyerno karon. Tinawag Amahan, ikaw maghahatag kanila kaalam sa paghimo sa kinahanglang buhaton aron na masugpo, maundang ang pagkailap Ginoo sa sakit. Lord, ila kami Ginoo nga diha kami walay imposibleng mga butang. Ang tanang butang imposible nga buhaton nimo Ginoo. Mo lamang musalig kami kanimo Ginoo. Imong buhaton ang Lord ang angay sa kayuhan sa tanang mga tao dinhi sa among nasod, labi na sa among dapit ug sa tanan nimong mga kanakan nga naapektuhan Ginoo sa problema karon. Mga pastors, mga workers, mga elders, mga membro sa mga kaiglesia, bisan pa sa membro din sa Sandawat Church, Davao City Grace Gospel Church, Ginoo. Daot na ito kami nagtayan ko. Among giampo kinatanan ug gitugyan uban sa dako nga pagpasalamat. Sa ngalan ni Kristo Jesus nga among manluluwas. Karon ang gugma sa Amahan nga langitnon, ang grasya sa Ginoong Jesucristo ug ang pakig-ambit sa balaang Espiritu magauban ug magagiya kanato gikan karon ug hangtod sa tuigan nga walay kinutugan. Ug kitang tanan ingon, Amen. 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 Mayong udto, mayong buntag, at tanan, and God bless you.